Davao City. Life is here. Maayong adlaw mga bata. Kumusta man mo karong adlaw? Untaan naa kamo sa maayong kahimtang. Ako di ay si Teacher Rona, ang inyong magtutudlo karong semanaha. Andam na ba mo magtuon? Ang itubag, andam na. Andam na ba mo magtuon? Andam na. Maayo. Tara, magsugod na ta. Katong niaging sa manaha, unsa man ang inyong natun-an. Tama ang pag-ila sa saktong ihap o pundok sa mga butang. Sige daw, ato kining suwayan. Adunay, unom ka mansana si Berta sa sulod sa basket. Ato kining ihapon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Gihawas niya kini ug gibutang ang mansana sa lamesa ug gihan-ay kini sa duha ka linya. Ato na sad kining ihapon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Karon, aduna ako'y pangutana. Unsa ang nahitabo sa mga mansanas? Nakuhaan ba ang ihap ni ini? Tama! Wala nakuhaan o parehas gihapon ang ihap sa mga mansanas katong naa pa kini sulod sa basket o katong gihawas na kini o gihan-ay sa lamesa. Maayo kay daghan kamog natun-an katong niaging semana. Bago kita magsugod sa atong leksyon, mangantaw sa kita. Aduna ako'y kanta nga itudlo kaninyo mahitungod sa pag-amping. Andam na ba mo? Andam na! Atong mga mata ampingan ta. Ang atong mga mata ampingan ta. Mata ampingan kun unsay gibuhat niya. Ang atong mga mata ampingan ta. Ang atong ba-ampingan ta. Ang atong ba-ampingan ta. Ba-ampingan kung unsay gibuhat niya. Ang atong ba-ampingan ta. Ang atong mga kamot ampingan ta. Ang atong mga kamot ampingan ta. Kamot ampingan kung unsay gibuhat niya. Ang atong mga kamot ampingan ta. Ang atong mga tiil ampingan ta. Ang atong mga tiil ampingan ta. Tiil ampingan kung unsay gibuhat niya. Ang atong mga tiil ampingan ta. Atong lawas ampingan ta. Ang atong lawas ampingan ta. Lawas ampingan kung unsay gibuhat niya. Ang atong lawas ampingan ta. Karong semanaha, atong pagatun-an ang pagsunod sa mga mando alang sa kaugalingong kaluwasan. Pagatun-an sab nato ang letrang G ug ang numero 7. Karon, aduna ako'y ipakita nga hulagway sa inyo ha. Unsa ang gibuhat sa bata sa hulagway? Tama! Nigamit siya og sanga sa kahoy sa paglimpyo sa iyang dalunggan. Tama ba ang iyang gibuhat? Sakto! Mali ang gibuhat sa bata nga nigamit siya og sanga sa kahoy sa pagpanglimpyo sa iyang dalunggan. Mga bata, ang atong kaugalingong kaluwasan kay importante. Tungod niini, kinahanglan nato nga mosunod sa mga mando aron masigurado nga kita luwas kanunay.
Karon, atong isa-isahon ang mga mando nga atong kinahanglan sundon para mahimong luwas kanunay. Una, paglikay sa pagbutang og mga gagmay nga butang sa bakba, ilong ug dalunggan. Dili nato isulod ang mga gagmay nga butang sa masaholen, butones, ug uban pang mga gagmay nga mga butang sa mga parte sa lawas sama sa dalunggan, ilong, ug baba. Dili pagdula og posporo. Ang posporo, dili angay dulaan sa mga bata. Pwede kita mapaso, masunog, o makasunog og balay kung ato kining dulaan. Pag-amping sa paggamit og mga talinis ug hait nga mga butang sama sa kutsilyo, tinidor, gunting ug uban pa. Kinahanglan ang saktong pag-amping kung maggamit kita sa mga hait nga butang. Dili nato kini dapat dulaan ug ibutang nato kini sa saktong butanganan. Mahimusad nga magpatabang kita kay mama, papa, ate o kuya kung maggamit ni ini. Pag-amping sa pagsaka o pagkanaog sa hagdanan. Mga bata, kung musaka o munaog sa hagdanan, kinahanglan manggunit kita sa gunitanan sa hagdanan. Dili mudagan o magdula samtang ikaw ni saka o ni kanaog. Siguruhon usab nga walay mga dulaan o mga butang nga makaslide sa hagdanan para kita dili madisgrasya. Pagtan-aw sa wala ug tuo nga bahin sa dalan sa dili pa mutabok. Mga bata kung mutabok sa dalan, siguruhon usa nga walay sakyanan nga mangagi. Kinahanglan mo tan-aw sa tuo nga bahin sa dalan ug sa wala nga bahin sa dalan bag-o mutabok. Kinahanglan usab nga mutabok sa pedestrian lane para mas masiguro nga luwas kamo sa inyong pagtabok. Makanunayon nga pagkuyog sa mas magulang kanato kung anaa sa lugar nga daghang tawo. Kinahanglan sa mga bata nga adunay kuyog nga mas magulang kung muadto sa lugar nga daghan og tawo. Kinahanglan magpauban kay mama, papa, ate o kuya kung adunay gusto adtuan. Dili sad mo lakaw nga walay pananghid. Mao kana ang mga mando para kita mamahimong luwas kanunay. Aduna ako'y ipakita nga mga hulagway. Ipurma ninyo ang inyong kamot sa kasing-kasing nga porma kung tama ang ginapakita sa hulagway. Ipurma usab ang inyong kamot sa X kung mali ang ginapakita ni ini. Andam na ba mo? Andam na! Unang hulagway. Sakto! Tama ang ginapakita sa hulagway. Ikaduhang hulagway. Sakto! Mali ang ginapakita sa hulagway. Ikatulong hulagway. Sakto! Tama ang ginapakita sa hulagway. Ikaupat nga hulagway. Sakto! Mali ang ginapakita sa hulagway. Maayo! Kay aduna kamoy natun-an sa pagsunod sa mga mando, aron kita mamahimong luwas kanunay. Katong niaging semana, nagtuon kita og mga letra. Unsa na mga letra ang inyong natun-an? Akong paminawon, be? Tama! Letrang M, letrang A, letrang T, letrang Y, letrang O, letrang S, letrang U, letrang K, letrang I,
letrang N, letrang E, letrang L, letrang P, ug letrang B. Karon, aduna tay bag-ong letra nga tun-an. Mao kini ang letrang G nga adunay tingog nga G. Atong usabon, letrang G tingog G. Magpadayon na kita. Mao kini ang letrang G. Mao kini ang dako nga letrang G ug mao kini ang gamay nga letrang G. Karon atong tun-an ang pagsulat sa dako ug gamay nga letrang G. Ang inyong papel adunay tulo ka linya. Ang asul, pula, ug asul nga linya. Magsugod kita sa letrang G nga dako. Linya nga pakurba ug linya nga naghigda. Kamunasad, linya nga pakurba ug linya nga naghigda. Maayo, nakuha ninyo og sakto. Sunod, ang gamay nga letrang G. Linya nga kurba ug linya nga paubos, pakurba. Kamunasad, linya nga kurba ug linya nga paubos, pakurba. Maayo, nakuha ninyo og sakto. Aduna ako'y ipakita nga mga hulagway nga nagsugod sa letrang G nga adunay tingog nga G. Dito ka og balik kung unsa ang hulagway nga akong ipakita sa inyo. Gunting, gunting. Gripo, gripo. Gatas, gatas. Garapon, garapon. Gabas, gabas. Gabi, gabi. Gapas, gapas. Galon, galon. Gabii, gabii. Gitara, gitara. Kamu daw, Pi, pag hunahuna mo og mga butang nga nagsugod sa letrang G. Isulti ninyo kung unsa nga mga butang ang inyong nahuna-hunaan ang nagsugod sa letrang G. Maayo! Daghan kamog nasulti nga mga butang nga nagsugod sa letrang G. Karon, maghisgot na sad kita bahin sa mga numero. Unsa nga mga numero ang inyong natun-an katong niaging semana? Tama! Ang numero usa, duha, tulo, upat, lima, ug unom. Ato na sang tun-an ang numero 7. Kung mag-ihap ta, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, 7. Kamu daw, Bi? Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, 7. Maayo! Tun-an nato ang pagsulat sa numero 7. Linya nga pahigda ug linya nga patakilid, paubos. Kamu daw? Linya nga pahigda ug linya nga patakilid,
paubos. Maayo, kabalo na mo, musulat sa numero 7. Karon, atong ihapon ang mga butang. Sige, atong ihapon kung pila kaha ang mga gabas sulod sa kahon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Pila ka buok ang mga gabas sulod sa kahon. Tama! Adunay 7 ka mga gabas. Sunod, atong ihapon kung pila kaha ang mga gunting sulod sa kahon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pila ka buok ang mga gunting sulod sa kahon. Tama! Adunay 7 ka mga gunting. Atong ihapon kung pila kaha ang mga garapon sulod sa kahon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pila ka buok ang mga garapon sulod sa kahon. Tama! Adunay 7 ka mga garapon. Maayo! Inyo nang natun-an ang numero 7. Hinumdumi mga bata nga kinahanglan nga ampingan nato ang atong kaugalingon. Kinahanglan nato musunod sa mga mando aron kita mamahimong luwas kanunay. Natunan usab ninyo ang letrang G, ang tingog ni ini, unsaon pagsulat ni ini, ug ang uban sa mga butang nga nagsugod sa letrang G. Natunan sab ninyo ang numero 7. Mao kini ang module sa buluhaton alang sa kinaugalingong pagkat-on, alang sa ikatulong kwarter, ikapitong semana. Kay nakabalo na kamo sa mga leksyon, andam na kamo sa pagtubag ni ini. Sa makausap, ako si Teacher Rona. Malipayong pagtuon mga bata. Bye-bye!